Kol, linduta di diri sa mong lugar kol, no? Nindot kay pabugnaw-bugnaw ba? Gani ko, lami kay mag-anuin mo. Kailan ninyo Bugnaw eh. ang tubig bay. Nindot, ganahan mo diri kay kuan man, ganahan mo kay ihawan man tamong baboy diri kadaanihin ninyo. Mo na inyong ganahan diri. Tagsa ra man ka koloy. Tagsa ra man gud may karon ra may kadto diri. Dili, manggod kay- Tagsa sa isak semana ka isa. Tagsa Sure ra mo man. diha. Eh manggod kol di manggod kaon na mong gianhi diri. Laag-laag lang mi pasalamat ba laglago na mong uyuan. To, kol, mingaon pa biya mi si mo ano, mga pagmangko nimo. O kamo gimingaw ang ako. Sos, Ginoo ko maguol ko og manganhi mo kay dako kay ko gasto. Tara may kaon ko na mo kol gamay ra man kayo. Ay, lagi gamay ra kay baunon ang sobra. Naipato di akol, napay anak na dala kog lima kol, nay manok di akol, dala ko kol, nay baktin kol, alima ko kol. Hurot ako mga hayop panganhi mo. Sa man ning uyuanan ni nga mamoy boy, may noon mo pa siya pay gilaag kay gilaay na siyang kinabuhi. Dito kol ngano man po kay asawa ko? Ganahan po ka mag-inusara. Naba din musugot masawa na nga taas kay nagyurik. Makakaon naggamay tinai sa manok, wa na magtaking-takiang na mura na napintikan. Kamo ba? Kabalo ko ana unsa akong sakit ngano ibundak pa man ninyo. Kamo day taking takiang oh. Pasig. Ikaw kol ba maninood jud ka? Gani, lambing-lambing naman ko na mo ako kay siyempre tagsa ra may makalaag diri si mo ano. Lambing-lambing, lambing-lambingon ninyo na akong mga manok, mga hayop dalaon mo nay lambing-lambing. Alangan, Sa man mo kaon na nakol. Muuli bi nga walay dala. Mo jud. Mao Isa pa na. kami man pud ang mukaon. Mao na kay makahiring mo nga daghan akong hayop, mulag-laag dayon mo. Napakagipalumluman dito nga pato. Sa silom diha. Dalay kog sunay ro Pato kula. na hurot ng patog ihaw Kol, ninyo. tagay kog sunay kol kay Di ba naman tinaglumlum? Hilom diha, lumlum kut-kuton mga inyong itlog. Taka man ka nga. Itlog ba sa pabo Gani ganin si kaya to kol, iyang gikuan, giprito niya gani na. Awar tanawar oh. Itlog mo to sa pabo, di mo to sa pato. Inyo ninyo kong kwaag pagkaon ri ba gihurot ninyo akong mga hayop. Asiya gyud kinamatay ang baktin kay giguyog gigukod-gukod. Awar ra oh. Ihimo nimo nang dulaan ng baktin hinuon. Wala manggol kakar man kakoy. Kuan man to ginyapig. Abot ra yung panahon ba nga kamo na po'y mo magpamati sa kong gibati ba. Kanang musaka bitawng yurik diri sa iyong naong. Mao na na. Mayurik ra man mi og tagaan man nimo og katong sinakong nimo nga manok. Sos ninyo mga pagbuhi mo inyo. Adubo taw niya kula. Adobo na tanawa ra Kol. gid oh. Dutas sa padre oy. Sakto kay sa init nga panahon ba. Lamia magpabugnaw din niya oy. Tader dapita og kitinaw kayo ni mga bato. Wow. Pati pag Didto. Lami kay magumul-humul. Kul, adubo taw niya kula. Rabbit din yung pinito. Hilom diha. Sige na kol. Putgon minyo tanang hayop na koy. Koy, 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 koy. Awa koy. Ulo mo man akong angkol nga kawatan. Ang kulo kila ka na bing. Kung kawatan ba? Ganino Kanang ko to si tambok, Rambuton. kanang tambok. Oh, kana. Kana kol, Sus, kana kol. marasip. Wa di man na tambok na yung kinaot ka ng kinaon man na. Hupong na na gaba na. Gaba. Ano man, Kol? Ano man, Kol? Ba kay na kulo? Kanawang tiyan na no, puro nagibarang na na sa mga pangkawatan niya. Kanawara ni Lakwan no, hilom kayo perting tambuka pas nang hilumag ni Lakwan. Kanapa na pay liog ay guro himpilit siya nga baga oh. Tinuod yung kakol. Kay kanayang liog kol. Daan na na kay ang kanang ibok manok. Slice niya kaysa niya diretso lamoy. Ulit gyud kayo no. Na tibay pud kay na siya mukaon og kanang ilaga gani bing. Dili na panitan, diretso na niya kaon pati ulo. Perting hangula lagi kol. Kaluuga man na nang. Eh, kanang lawasa ba? Gidialysis na ni sinima na pero mauna man na katigbox ko ah. Gaba-gabaan na na. Puta, wala yung tigil sa mulawas ani. Ah. O tanaw mo dira. Na, katol na po ni tubig nimo. Tungod nimo. Ah, murag mo na mga akol. Oh, asa ta kol oy. Ang gawas mantika oh. Ang humos tubig. Ina na oy. Ina ni imbis naligo. Nagsibot-sibot tubig. Bugay no, Ala, imbis naligo. bigawas ang ulos pato oh. Boss, tarungan ang mga istoryahan ninyo ba? Kung si Tony sa kaway, dalunggan. Kadungog ko tanan ba? Grabe na mga panlibak nga sa kuha. Umadi ako nang hilabot na agtang ni mo pati sinawa. Ayay kol. Gisaway daw kag sinaw agtang kol. Ikaw pa kawatan. Ikaw pa gikawatan. Ikaw ba? Kuya kay ka makasaway no? Pero kung patay rito, wa nimo nadakpan ng isa gipiangan nimo natamakan. Perte kay ka makasaway ro. Balik ito, bab. Ikaw may piangan ako. Kita di ka boss, kakoy nagkuha boss. Namasangil man ka. Nagpabugnaw ko diri ba para di mo init ang ulo, ipainit ni mong buhanga ka. Eh, alangag di ta ka masakpan. Giadto na kanyo inyong abuhan. Gabitay ang ulo sa pato na ko dito, 17 ka buok. Grabe dagkuhan na di kay gikawat na pato eh. Mao din nahulot imong pato kol. Maga na kay gnaong no. Muan ni ani pagi diri. Ganong nakaingon man ka ngay mo atong pato, ang bitay na ko ditong mga ulo sa abuhan. Taga-taga kag istorya. Yang ano magbuot mo ka mo ani ko ni sapa? Imo ani sapa? Alangag dili ko makabalo. Nga gipangbulikas na kong mga baba na ang dakong letter A na akong pamutang dito sa ilang mga simod. Letter A, abeng, ako ato tanan. Ay sus, batagag padangil. Katong ingi imong nabasahan sa dila sa pato, dili to imuha. Ang mini ato, anjo og aploy. Agay kol. Mo pa'y kawatan ko lo, mo pa'y mabususo ko. Oh, gyud. Sobra na kay ka ba ha? Pususi ani ko lo, puspusi kol. Ayaw na koy, ayaw na koy. Tatay sikol. Kay lison ta ana. Bigyan ka na. Boss, ayo boss. Wala mo kabalo nga imuha tong pato. Ah, wala ka kabalo. Wala ka kabalo no. ka, misulod ka sa balay. Isa. Sa balay. Kaisar nga inaw. Kaisa pero 17 tanan imong gidakop. Yabang na. Anong nga isulod man ka dito nangawat ka? Kanakol, ay na istorya kol. Dito kol, ayun na padugay kol. Bigyan Butang din kol. kol. Kana. Sobra na ka. Sobra na kay ka. ha? Agay! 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 As! Natakol, natakol! Ay! Agay! Uy! Agay! Bala. Kursi pa to 17 ni tanan. Tama na po! Agay! Okay, cancel. Agay mo! Agay! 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 Ah! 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 Sakit tayo mga ulata! Mga nilagyan ko ng kawat yung pato! Doon ang ikuha ng kwato!